Susi, daw mga apostolis giling na anta lugar na paumaw na Getsemani. Pag-abutan diya, gambal kanini kidanan. Mungko ka nang di anay, tak mga muyo aunso. Pag-ambal din, pakuyog din danan ni Pedro, Santiago, daw Juan. Umpisa sa, gangalisod kanini daw nasubuan gid na ambal din kidanan. Daw paryo agid mapatay, tas sobra na kalisod. Unti kaw nang, magpulaw kaw na magbantay-bantay. Nagapanaw kanini na ang taunan, gadapa na ang tabasak, daw kapangamuyo na daw mahimo, dili din maagyan sa gang nakabulay na naanta plano ta Diyos para kikanan. Amay ko, tanan maimo no, ipamadyo no kayaken sagang nakabulay na maagyan ko. Pero, dili ako nalyag matuman, imo nalyag. Pagtapos Isus na pagpangamuyo, gabalik kanini kidanan Pedro, daw naabutan din nagatunuga. Gambal kanin ki Pedro. Simon, manutak gatunuga ka, ino. Dili kagid kaagwanta bisan isyan ng oras na magpulaw, na magbantay-bantay. Magpulaw kaw, daw mga muyo, agad dili kaw mapirdi ta pagtilaw na mabot kikyo. Liyag nyo inta na magpulaw daw mga muyo, pero dili kaya ta inyo nalawa.